What's up mga choy? So karon, mag-interview sa akong family. Akong iuna is akong ate, sunod my brother, and what? So the questions ni muna ang mga questions. So una na ako ate. So let's go. Meanwhile, So karon sulod na ta sa akong kwarto sa ate. So let's go. Hi! 3 hours later. What's up mga choy? Nata diri sa kwarto sa ako ate. So pangutanan na siya sa ikon. So magpaila-ila siya sa iyang ngalan. So say your name. Hi mga Joy! I'm AJ. So sundan na nato ang yung pagpangutana sa iyo. So, Pagbunot siguro. Medyo wala yung script akong wangman, no? promote na next no? So my first question. Ano sa imong favorite hobby? It's not actually a hobby, it's a sport. It's jiu-jitsu. It's Brazilian jiu-jitsu. Don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, darling. I hope that you'll be here when. What is it on the shirt up? JJ. What is it? Nag-try out siya pero big shit man siya. So, niwang ito. Nag-quit siya. Next So, question. next question na niya. Ano sa imong favorite food? Fried chicken. Sige sila, ay tuwa na, fried chicken. Tuloy, manalas na ni. Last question. So, paumana na siya. Unsa ngalan sa imong ex? So, na-GG siya na. It was at this moment he knew. He fucked up. Don't let your kids watch it! Nasa na-GG. Ang main song reasons na ex kay John. Ganda. 何お前はもう死んでいる。 So, sa sunod na po na ako. Brother, nasad na ako. So, say bye-bye to them. Bye! Please subscribe, maluoy mo. 2 hours later. So, this is my brother. A few inches later. So, this is my brother. And siya ang sunod na questionan. So, pailay-la. So, Hi mga Chuy, ako na si Tonton, brother ni Tsutsi. so Sina, pick your first question. First question. 6.5 hours later. Yes! I love God! Nothing is impossible. So, next question. So, sige na. May gani, wala sa kuraton. Patayang yun. Yes, I love God! Do you love God? Next question. Pila imong edad? Oy, sayon na. Grade 7. Last, muna ni, dyan na mag-thrilling. Ang last question. Next question. Nakay uyab sa ngalan. Wala ko'y uyab, pero nako'y asawa. Say nga lang, complete name. Si Sab, Marie, Juan, Kalim. Mura magwagay lang. Nakalimot ko So, na. so, sige na. Next na po na ako. Next brother. So, let's go. Bye. Yan na to na.
Choy, nanamat, pangkatulong na po na ako nga brother, pangkatulong nga brother. So, What's up mga so? so, Agpas na. ingon ni mo ngalan sila. Ah! Ay, Grabe. sige na, napailayla na sila. Miko lagi. Ay, Agpas maganula ko. so, Oh. pick your first Ah! question. Isa. Patay. Hindi. Inga yan eh. Gwapa o gwapo baka. Kung oo, montage pa ka. Sama na eh. Buang mo na ba? Gwapo siyempre. Oo. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. Let's go. Lose control. 3, 2, 1. Drop it. So, next question ko. This is not okay. This needs to stop now. Kung sa'yo mong gusto sa Pasko. Oh, gusto. Wala ko yung gusto eh. Ako rang uyab. So, last question niya karon. What's up mga soy? Kinsay mong crush sa una o karon? Kinsay mong crush sa una o karon? Sa una ba? Sa una na siya. Wala mo ko'y crush. Pasi bro eh. Karon. It was at this moment he knew. He fucked up. Kisay mo lalan. What's up? What's up mga soy? Natakaroon sa atong balay. Muni akong ate.